journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Lanao del Sur Electric Cooperative, putla na og kuryente sa Power Sector Assets and Liabilities Management Incorporated, konpisam. Mga residente sa Tagum City nga maapektuhan sa Mindanao Railway Project, giandama na og kapuy-an nga balay. Sa detalye sa atong mga balita, tungod sa kadako sa ilang bayron noon sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporated, konpisam, na miligro karon nga putlan sa ilang supply sa kuryente ang Lanao del Sur Electric Cooperative. Kung kini mahitabo, magpuyo sa kangit-ngit ang tibuok katawhan sa Lanao del Sur ug lakip na ang Marawi City. Unsa na ang nahitabo sa Lasureco? Unsay lakang nga ilang himuon aron dili sila maputlan og supply sa kuryente? Ani ang report ni Bobby Lagsa. Tungod sa utang nga mikantidad na og halos 12.8 billion pesos, na miligro karon nga mawad supply nga kuryente ang tibuok prangkisa sa Lanao del Sur. Ang utang sa Lanao del Sur Electric Cooperative sa Power Sector Asset and Liability Management Corporation, konpisam, dugay nang wala mabayri. Ipasidan-an sila nga putlo na ang ilang supply gikan sa Mindanao Grid. Usa ka sulat ang gipadala sa Lasureco ni atong Hunyo 1. Nagpahibalo na ang pisam nga putlo na ang ilang linya sa kuryente tungod kay wala sila nakabayad sa hataas nga katuigan. Sumala ni Dr. Norjana Di Patuan Ducol, ang General Manager sa Lasureco, na nakadawat sila og sulat gikan sa pisam nga putla na sila og supply sa kuryente ug kinahanglan nga mobayad sila sa gobyerno. Tungod niini, nakikistorya na ang Lasureco kuyog ni Lanao del Sur Governor Mamintan Adyong Jr. ug ni 1st District Congressman-elect Zia Adyong sa mga opisyal sa pisam. Nahatagan sila og lugway aron makabayad kay nagsigi pa sila og kolekta. Atol sa meeting, gisaysay ni Patuan Ducol nga Bali, nung pumunta kami sa PISAM, nag-appeal kami, makaroon kami ng restructuring at saka recompensation doon sa mga, yung dating, yung arrears namin. So ongoing pa kami ngayon na i-arrange namin kung ano yung pwede namin, anong magandang gawin para ma-address namin yung issues and concern namin. Actually, yung utang ng Lasureco, accumulated inherited arrears yan. So, unang-una pa yung panahon, meron na yan. Parang 2000, gano'n, 2000 onwards yung utang. Na-accumulate siya. Tapos, ngayon, ang status as of sa June is 12.9 billion. Pero ang interest nun at saka surcharges kasali. So, ang principal alone is more or less 6.9 billion. matod ni Lanao del Sur incoming Congressman Zia Adyong, kung maputlag supply og kuryente ang Lasureco, daghan ang mag-antos ug mukabat sa 2 milyones ka residente ang mapiktuhan, labi na ang operasyon sa mga ospital o eskwelahan. Gisaysay niini nga naningkamot siya nga mapahigayon og meeting kuyog ni Governor Adyong sa mga opisyales sa Department of Energy o Department of Finance aron makahimo sila og lakang unsaon pagsulbad sa problema. Ang issue sa kadakong problema sa tibok Lanao del Sur ug usa sa mga rason niini mao ang pagmagahi sa mga power consumers nga mubayad sa ilang kuryente. Yan talaga yung problema namin sa Marawi. Kaya nung pag-upo ko noong 2017, kaya ako pinaupo talaga para makita mag-collecting. Nangyari, after yung first quarter pa lang ng pag-assume ko, nagka-siege niya noong 2017. Tapos yung one factor talaga kung bakit mahina yung collections doon, kasi yung mga bahay doon, pag-assume natin, 15% lang. Ang 15 to 20% lang ang may metro. So ngayon, konti-konti, minimetrohan namin. Tungod sa maong problema, dunay panawagan ang Lasureco sa ilang mga membro o sa mga consumer. Nanawagan si Dr. Norjana Di Patuan Ducol sa konsumidor sa Lasureco. Same po, nananawagan talaga kami na sana this time maging responsible naman po yung mga tao doon
para matuto magbayad ng kanilang mga ilaw. Nagagamit at nakukonsumo ng mga electricity. At saka wala nang magnanakaw ng ilaw doon. Sana. Nanginaot ang mga konsumidor sa Lasureco nga unta hatagan sila og ligway sa gobyerno og dili putlan og kuryente kay mabalda ang panerbisyo sa katawhan. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Northern Mindanao. Stay safe. Wala na'y angay kabalakan ang mga residente sa Tagum City nga maapektuhan sa Mindanao Railway Project sa gobyerno kay naanay gigahin nga lunaalang kanila nga tukuran og kapin 300 ka mga residential lots. Gihimo na sab ang groundbreaking ceremony sa resettlement area alang sa proyektong pabalay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sugdan na pagtukod ang Tagumpay Train Village sa 4.2 hektaryang resettlement area sa Purok Abacab, Barangay Mankilam, Tagum City nga maunay permanenteng lokasyon sa informal settlers families nga maapektuhan sa Mindanao Railway Project. Diin gipahigayon na sa lokal nga gobyerno ang groundbreaking ceremony sa proyekto kagahapon Hunyo 22. Ang resettlement project dunay 312 residential lots nga gipunduhan sa national government pinaagi sa Department of Transportation. 62 quadruplex housing units sa Tagum Village ang mahatag sa mga benepisyaryo ubos sa first phase sa construction nga dunay minimum nga 60 square meters ang gidakon nga puy-an sa matag household. Napirmahan na sa City Government of Tagum ug R2 Builders Incorporated ang contract agreement nga mausab ang unang adlaw sa pagtukod sa proyekto. Nagpasalamat si MRP TDD Chairperson Tagum City Mayor Alan Rillion sa padayong suporta sa national government ngadto sa Tagum City ug gi-highlight ang kamahinungdanon sa papel sa lokal nga gobyerno sa National Development Building. Ang aktibidad gitambungan sab sa ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa Tagum City, personahe gikan sa DOTR, R2 Builders representatives ug ubang stakeholders diin ang tanan naglaom sa positive ug transformative development sa proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gilaumang maminosa na ang epekto sa kalamidad sa pipila ka mga lungsod sa probinsya sa Davao Oriental human gipang turnover ang mga early warning system nga mga ekipo sa pagdetect dayon sa umaabot na baha, bagyo ug ubang kalamidad nga makahatag og atensyon sa mga residente aron aduna pay panahon nga makabakwit. Ani ang report ni Doreen Michelle Igonia. Apil sa proyekto sa disaster preparedness sa probinsya sa Davao Oriental ang pag-turnover sa early warning system sa mga nasakupang lungsod niini. Kagahapong adlaw, Miyerkules, Hunyo 23 ning kasamtangang tuig, nahatag sa munisipyo sa Boston ang ilang early warning system atol sa ilang pagsaulog sa araw sa ilang lungsod. Kinigilang kuban sa Hazard Monitoring with Mass Notification IP-PABX and Automated Weather Station. Dungan sab nga gipanghatagan ang mga lungsod sa San Isidro, Lupon ug Banay-Banay. Kini nga proyekto gipunduhan sa probinsyal nga paggamhanan sa Davao Oriental, pinaagi sab sa inisyatibo ni outgoing Governor ug Congressman-elect Governor Nelson Deyanghirang. Tumong niining mga proyektuha nga mapangandaman ang unsa mang kalamidad o emergency nga pwedeng moabot sa ilang probinsya ug aron mahatagan og precautionary measures ang mga residente alang masiguro ang ilang kaluwasan. Ang maong mga ekipo dumalahan sa mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nagpasalamat sab ang mga opisyal sa mga nasangpit nga LGU sa inisyatibo ni Deyanghirang tungod kay ang ubang lugar sa ilang probinsya pirming maabtan o kalamidad. Doreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mapuy-an na ang housing project sa National Housing Authority kon NHA alang sa mga empleyado sa gobyerno, mga OFW ug uniformed personnel human kini gi-turn over nga proyekto sa Administrasyong Duterte nga gitawag og Madayaw Residences nga gitukod sa Bangkal, Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Formal na nga gi-turn over ang unang low-rise building sa NHA gawas sa Metro Manila nga nahimutang sa Kadayawan Homes, Barangay Talumo Proper, Bangkal, Davao City. Dunay 640 units ang Madayaw Residences nga natukod sa 2.7 hektaryang luna nga propiedad sa gobyerno nga pwede nang mapuy-an sa di madugay. Madayaw Residences composed of 640 units with 16 buildings
in a 2.7 hectares. So sa 2.7 hectares, meron tayong community facilities, meron tayong ABR, at saka nandito yung regional office ng Region 11. And we have also commercial area. We have also the proposed covered court, and all the roads are concrete, underground drainage, and with power and water utilities. 1,700 ka mga aplikante ang mi-apply sa pabalay sa NHA, apan 640 lang ang kwalipikado. Usa sa mga ikapasigarbo sa National Housing Authority o buos sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kining nindot og hamugaway nga madayaw residences dinhi sa syudad. Ginalantaw sab karon sa NHA nga ugaling daghan ang magka-interes sa madayaw residences dinhi sa syudad. Plano sa NHA nga mangita og laing luna aron magtukod og laing proyekto nga madayaw residences phase 2. Ang qualification po dito, ang basic is government employees housing, LGUs, province, municipalities are welcome here. So meron din tayong uniform men. Also, bago lang namin inopen yung overseas OFW na pwede na rin sila makabil. Pagdating ko dito, around 1,500. So ngayon, naging 1,700 na mga applicants natin. So our beneficiary is only 640. With regards of the limitation, talagang 640 units lang ang na-generate natin dito sa 2.7 hectares. Anyway, sa sinabi ni GM John Escalada, kung may demand, so we will find Madayaw Residences Phase 2. Ang Madayaw Residences dunay duha ka modelo. Sama niining 42 square meters nga unit nga dunay duha ka kwarto, comfort og laundry room, living ug kitchen area. Hapsay ang dapit ug siguradong komportable ang imong pagpuyo. Ang Madayaw Residences usa ka proyektong pabalay ni Pangulong Duterte alang sa mga empleyado sa gobyerno, OFW, ingon man mga uniformed personnel sama sa AFP, PNP, Bucor, BGMP, BFP, Coast Guard ug Philippine Navy ubos sa National Housing Authority's Government Employees Housing Program. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Mayor Ernesto Evangelista sa Santo Tomas, Davao del Norte mi-turn over og research and laboratory building sa usa ka eskwelahan. Una mo kanaog sa iyang pwesto. Og Davao City Mayor-elect Sebastian Basti Duterte. Dunay mensahe sa igsuon nga muhupot sa ikaduhang pinakataas nga pwesto sa Pilipinas. Unsa ni? Sayron! Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota.
This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Una mo kanaog sa iyang pwesto ang kasamtangang mayor sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Gi-turn over niini ngadto sa usa ka eskwelahan sa lungsod ang Research and Laboratory Building sa tinguha nga mutaas pa ang kalidad sa edukasyon sa mga estudyante. Ani ang report ni Nurin Michelle Igonia. Bago manaog sa pwesto, isip amahan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte si Mayor Ernesto Evangelista, iyang gi-turn over ang usa ka research and laboratory building alang sa Santo Tomas College of Agriculture, Science and Technology, Conesticast ni atong Martes, Hunyo 22, 2022. Kini usa sa mga legasiya ni Mayor Evangelista nga gisugdan ang pagtukod ni atong Setyembre 23, 2021 ug nahuman ni atong Mayo 29 ning kasamtangang tuig bag-o mahuman ang iyang termino. Kauban ni Evangelista sa nasangpit nga aktibidad ang pipila ka mga local officials, ingon man ang anak niyang si City Administrator Attorney Elisa Evangelista ug ang ST Coast College President nga si Dr. Jobin Flores. Sumala ni Mayor Evangelista nga ang maong proyekto makatabang aron mauswag pa ang kalidad sa edukasyon nga gihatag sa nasangpit nga eskwelahan alang sa mga magtulunghan niini luyo sa naagi ang pandemya. Kini gipondohan sa lokal nga panggamahanan sa lungsod. Gawas niini naglusad sab ang administrasyon ni Evangelista og tertiary education subsidy ug tulong nga dunong program nga nakatabag og dako sa mga estudyante nga nagsagubang sa kalisdanan. Nagpasalamat sab si Evangelista sa mga nagdumala sa eskwelahan at tungod sa suporta niini sa iyang programa sulod sa iyang administrasyon. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Giila ni Davao City Mayor-elect Sebastian Basti Duterte ang igsuong si outgoing Mayor o Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga trabahoso, busa nagpadangat kini og mensahe nga dili pasagdan ang kaugalingon aron makaserbisyo pa pag-ayo sa mga Pilipino. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Have to make sure siguro nga Nagpadayag og mensahe si Davao City Mayor-elect Sebastian Basti Duterte sa iyang igsuon nga si Vice President-elect Sara Duterte Carpio una kini mulingkod pagka Vice Presidente sa nasud sa Hunyo 30. Sumala ni Baste nga unta palanggaon niini ang iyang kaugalingon gawa sa pagmahal sa iyang trabaho. Sanglit na sayod siya nga trabahoso ang iyang magwang aron maserbisyuhan ang katawhan. ang ako lang, she just have to make sure siguro nga dili niya kalimtan ang iyang kaugalingong kalipay pod. Dapat na po siya time para sa iyang kaugalingon, dili lang kay puro trabaho lang because she's known to be a very hard worker man god. So malimtan niya iyang kaugalingon usahay. Ako ang request lang siguro or kanang wish lang nako para siya is to take care of herself pod usahay. Palayo man kadali si VP-elect Duterte Carpio sa iyang pamilya tungod sa iyang bagong tahas. Isip Vice Presidente sa Pilipinas, naglaom si Mayor-elect Baste nga mahatag sa igsuon niini ang iyang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhang Pilipino. Lauman ni VP-elect Duterte Carpio nga padayon ang ilang suporta kaniya. Niadtong Domingo, Hunyo 19, nanumpa na si Duterte Carpio nga mulingkod sa ikaduhang pinakataas nga posisyon sa gobyerno sa nasud. Samtang sa Hunyo 27, nakatakdang manumpa si Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte sa sangguniang panglungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Dibo ang selebrasyon sa ika-59 katuig nga Charter Day sa Dapitan City diindungan sab nga gipahigayon ang Bangus Festival. Kapin usa ka toneladang bangus nga preskong gi-harvest gikan sa mga nagkadiyang fish cages sa Dapitan ang gisugba daplin sa kadalanan sa Sunset Boulevard. Ani ang report ni Dina Giestro. Daplin sa dalan sa Sunset Boulevard sa Dapitan City. Makita ang taas nga linya sa bibong pagsugbahanay sa presko ug dagko nga isdang bangus. Kuha kini gikan sa mga fish cages sa syudad nga iya sa mga nagkariang fish cage operators. Anaa sa 1.4 toneladang bangus ang bibong gisugba sa mga empleyado sa panggamhanang lokal sa Dapitan atol sa ilang ika-59 katuig nga kasumaran pagkahimugso isip usa ka syudad. Ug gidungan sab ang pagpahigayon sa ilang Bangus Festival.
ang langyaw nga Amerikanong si Kenneth John Dibrescio nalingaw sa hugyaw sa pagsinugbahay. Absolutely, it's wonderful. I love Mindanao. This is wonderful. Oh my goodness, it's wonderful. Dayong gisaluhan ang mga gisugbang bangus, pinaagi sa budol fight. Sa mga empleyado kauban sa mga misaksing residente o bisita, labi nga duha ka tuig nga way selebrasyon susama ni ini tungod sa pandemya. Happy kay ta nga di ba nga ato salo-salo pinaagi sa Bangus Festival sa atong band Saturday. Ilali siya kabibo, sukat pa sa unahan, then undang siya karon mas ipabibo ngayon. Mato sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mas nilambo pa ang industriya sa bangus sa dapitan nga karon hinay-hinay nang nakahatag og trabaho sa mga residente. Miabot na sab sa 85 ka mga operator sa mga fish cages ang nagpadagan sa industriya. Dapitan is very conducive for bangus farming, both from the fish pond and then including mariculture. As a matter of fact, last year, base sa data natin, Dapitan alone were able to ship out about 600,000 kilos of bangus, marketable sizes of bangus, going to Cebu, Negros, all over the Mindanao as well, no? Sa tibuok Zamboanga Peninsula, bugtong ang dapitan lang ang dunay pinakadaghan nga produksyon sa bangus, busa giaghat karon sa BIFAR nga matabangan ang mga operators aron mas mulambo pa ang kasamtangang produksyon ug makatabang nga mamenusan ang pag-angkat og isda gikan sa ubang nasud. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!